Bayan na lang boss, bayan na lang. Ilang? Diretso lang, diretso lang. Bayan lang pre, kaya init ang ulo kayo na tato pre. Gago siya napalo mo, pre, nakapos ha. Kala kayo napalo. Lagi. O gani, kaya init ang ulo niya gani. Bayan na lang, ikaw na lang mo adjust pre, ikaw na lang mo adjust. Salamat kaya di mo ka nakonsa.